Una sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo tungod sa iyang kaayo nga migamit sa tao aron kining mga bataa mahimong makadungog sa pulong sa Ginoo. Daghan kayong salamat mga igsuon sa inyong suporta, sa inyong pag-share, like, comment, react sa atong mga videos. Salamat usab sa inyong mga prayer. Dako kahimuan ang inyong mga prayer. Sa usa ka lugar, kung dunay mga bata nga magtubo nga dunay kahadlok sa Ginoo, panalanginan ka ng lugar. Kung dunay mga tao nga nagaalagad, nagasimba sa Ginoo, panalanginan ka ng lugar. Kini mga bataa ato silang gipatuon aron mo dako sila nga dunay kahadlok sa Ginoo. Nailahi sila og relihiyon. Ang importante nga masangyawan sila sa pulong sa Ginoo aron mabati nila nga gihigugma sila sa Ginoo habang gatubo sila. Ang inyong mga suporta bisan sa financial dako kay kahimuan. Tungod kay kini mga bataa dili gyud mahimong matapok kung walay mag-reinforce sa ila. Salamat sa among mga pagkaon nga atong napalit pinaagi sa suporta sa atong sponsor ug sa mga sponsor pagayud nga umaabot. Daghan kaayong salamat sa mga gigamit sa Ginoo. May response sa tawag sa Ginoo. Kining mga bataa magtubo nga kauban ang Dios ug dako kaayo ug kahimuan nga kini sila mahimong panalangin sa katilingban. Busa ayaw mag-undang maigsuon sa pag-ampo sa atong programa. Wala kami gisildoan diri. Ang among gibuhat para gayud sa Ginoo. Kay ang mga bata palangga sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. God bless kanatong tanan.